3, 2, 1. Hi guys! Welcome back to Jopprey channel! 1. Hi guys! Welcome back to Jopprey channel! So first, kanang ang atong buhaton kini siya pwede recycled ni tela. Oo, pwede. Kani siya. Pwede t-shirt niya. Sige, karaan niya. Na ikaisulti diya. So karaan siya nga t-shirt ang atong material. Then karon kay Cut na. nag-cut si mama sa pattern sa mask. Okay, ipakita ko naman. So, mo na siya. So, balik, duha na siya kabuk ba? Duha. Okay. Sadya na guys, naisog kayo sa mga palibot, no? Kana. Ano ni siya? Kana, tahion. Tahion pag na. Ikaw magtahi, yan na naman na siya. So, muna siya din natin. Mauna ni siya ay resulta. Inang apart. Sige. Okay. Isagad na. Ay, isagad na doon. Sige. Mga por- Mas isiya. Wala. Hindi kaya dahil.
Bye.